Gihisgutan na ang pagbungkag sa daw nahimong lake o dam sa usa ka sitio sa usa ka barangay sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Human natabunan sa midahiling yuta ang sapa nga epekto sa magnitude 7.8 nga linog. Ani ang report. Ang ginalakaw lang kaniadto karon ginabangka na. Kini ang sitwasyon karon sa mga residente sa matag mo bisita sa ilahang mga panimalay sa ubos nga bahin sa barangay San Isidro sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Hinay-hinay nga gilapawan sa tubig ang ilang kabalayan sa nahimong Daw Lake o Dam. Human natabunan sa midahiling yuta ang usa ka sapa atol sa pagtayog sa magnitude 7.8 nga linog ni adtong June 8. May natural flow po sana tayo ng upstream river connecting San Isidro and Nui. But due to the two mountains na nag-landslide po, so they trapped the flow of the river. Gumikan sa insidente, apektado ang panginabuhian sa mga residente. Gikabalak-an sab nga dili na mapuslan ang ilang mga produktong agrikultural. Ang problema, gipadayag na sa LGU sa DPWH. Bambi bucket kanang mura siya balde nga dako nga dadon dit na sa through helicopter nga puno po siya og tubig unya ibuhos or iyabo didto sa yuta nga nagform og dam. So sa pagyabo ato medyo mabungkag ang yuta, makaagi na makaawas gamay ang tubig. O di ba kaha, blasting. Naapod tayo gisuggest sa una nga blasting kanang pabutuhon ang yuta, pero delikado daw to kung pabutuhon ang tibuok katong yuta nga natabon. Human ang konsultasyon, kini ang nakatakdang ipahigayon sa otoridad. May papaakyatin doon na mga Philippine Army natin. They would just manually na butasan yung dam para makaagos yung tubig. Yun yung latest kanina na update. Sa karon nanawagan ng LGU sa mga apektadong residente nga bubakwit sa evacuation center alang sa kaluwasan. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.